Okay, aritas maayong balita, Sir Mark. Oh, Kumusta ang Duero? atong hisgutan. Okay, ang murag gabi to na itong mga Domingo. panghitabo diya sa lungsod sa Duero. Okay, Duero. Ato na yung pagtimbaya ni Mayor Al Tacolad, no? Nga nagbiyahe pa padong uli kay baw ka ning Mayor Al. Tuwagin na siya ay kuan dito sa kauluhan kay naningkamot gyud nga makakuha og mga pundo para sa lungsod sa Duero. Si Mayor Al Sir Fred gasige og paningkamot nga mahatagan og bag-o, no? Nga imahe ang lungsod sa Duero. Pero napoy mga tao, mga opisyales nga wa lang mo appreciate sa gihimo ni Mayor Al. O gani, dunay manay gingon nimo bibo sa social media ang lungsod sa Duero kay ug unsay makuha ni Sir Al nga grasya, ang ila pod gusto pod silang madisgrasya. Ang mga proyekto nga sugdan ni Mayor Al o gipropose ni Mayor Al, so na po yung mga opisyales nga sa atong giingon ng atras Duero. Abante si Mayor Al, abante nga makakuha og mga proyekto para sa lungsod sa Duero, pero sa gihapon, no? Ang mga kritiko o mga tribo atras sa Duero, sige lang gihapon og pangpagawas og mga negatibo nga informasyon sa mga katauhan. Orbida na, gihapon na sa Duero, Sir Mark. Way undang dito. Matog na ariglo sa bato. Maramag na husay na tato sila. Na, di gihapon. Naningkamot, no? Naningkamot nga mahatagan og kanibang pagpasabot, no, ang mga katauhan sa Duero. Si Mayor Al andam nga gidawat ang ilang hangyo nga og gikuan pa ni Sir Fred ceasefire. Okay, aron nga ang ilang away is personal pero ang interest ni Mayor Al is para man sa lungsod sa Duero. Well, kinsa man ang mga tawanan ko no, Sir Mark ba? Maugod gihapon. Kaya ang ato ba yung ipaabot nga makita unta nila ang paningkamot ni Mayor Altax di sa Duero. Kita man sa mga mata, di ba? Di man malilong ang kabaguhan karon sa Duero. Yang ano man nga duna pa man ni mga pundok nga matupa atras Duero, inoon. Ato na lang kung ano ni Sir Pedro. Mga Pedro. kontrabida. Ato na lang yun yung klarohon. So may tuyo, aning matawana? Ang mga sakop sa sangguniang bayan, so daghan silang question sa mga proposal nga gisubmit dito sa buhatan sa Executive Department. Ang akong punto, Sir Fred, nga sila unta dapat, kung doon na sila gusto nga i-verify, ilang ipatawag ang concern nga department heads. Kanang moingon ka overprice. Unsa may overprice nga wa pa galing na sugdi. Na overprice na. Well, unsa man may aritas kanang kuan gyud nga issue nga bago. Unsa man ning nabasa bitaw ni nako sa social media ni question daw sa gasto sa pag-reopening sa barbecue hub. Kadto daw sound system, kadto daw lights. Unya pwede magmasayod ta, Sir Mark? Kinsa man niya pod? Kinsa naman po nga una-una aning mga question di araba og tubagon di pod maminaw. Di pod mo tubag. Og tubagon, sakto na imo og tubagon di maminaw. Di maminaw. Mora ni tao nga mangutana. Nya ang iyang gustong tubag, kanara pong gusto niya madunggan. Siya nangutana, siya na po gusto mo tubag. So, mao ba ni si itong amigo ni mo? Sa tinganan na niya si Kagawa Jipre? Ay, Kagawa Jipre di gapon? Honorable. Nako, pag naariglo na siya. Mingon ko ka, o kuan, Sir Fred, mingon ko ka, question mga gasto. Kanas Kagawa Jipre, maunay chairman sa Committee on Appropriation. So, tanan nga mga
gikinahanglan sa executive department nga kinahanglan nga profession moadto gyud na. Moagi gyud na didto. So kinsay ga question de siya. Ang iya untang questionon ana kadtong ga proseso kadto bang mga trabahante o mga department nga maoy ga process anang maong mga program o project dili kay iyawit lang diha sa sanggunian. Kini ba ya no? o sa tuwing nga ana si Jeffrey Turalba. Ug wa ko masayop no wa ko malimot mga higala. Gibalik-balik ba yan na natong imbitar diri sa ato nga tulumanon. Gipulaan na tag imbitar. Og di gid siya motubag. Og tinuod pag ginangiya ba, klaro-klaro lang. Daghang taga duway ro nga naminaw karon. Kung tinuuray gid siyang gusto masayod o naa siya'y gusto nga ipadangat sa katawhan sa duwayro. Kung sincero ba, ayang katuyuan, niya tulumanon. Nga nagtanyag kaniya wa si Jamoy bayronon. Jamoy obligasyon. Libre. Ang iya lang puabot dire aron nga mo padayag. Ang ato ba makita gyud nato ang iyang tinud-anay nga tuyo. Kay kung magpahipi rago ka Sir Mark, anara ka magtago ra ka sa Facebook. Nya asa man atong agpas nimo ana katago-tago man kadiha. Mo na giingon bitaw nimo Sir Fred nga abi nimo og nariglo, di ba? Kato kog na linaw na ni si Jeffrey Turalba. So ang atong punto Sir Fred, kung gusto sila gyud og kalambuan sa lungsod sa Duero, di ilang suportaran ang gipresentar nga mga programa ni Mayor Al kay dili man na para personal ni Mayor Al nga mga programaha o proyekto. Anong di man nila istoryahon nga ay time sa kay murag problema ni nganong di man sila mag-sit down dito mag-discuss sila nga mao ni atong buhaton o mao ni naisayop di atong saktohon o dili kay adto sa social media overprice wa pa galing na trabaho o overprice o kanang uban nga gihisgutan gikanbas pagaling na moingon na og overprice nangayo pagaling quotation no mao ni quotation sa mga supplier mao ni kuan overprice kuno so mao na nga lisod nimo sabton no ang sitwasyon sa lungsod sa Duero karon kay atong nakita sa video dire nga kadtong pag-reopening sa barbecue kanindot ato. So meaning zero ne? Asa ba ka mangita og adto kapag laing dapit? Nanas Duero? Mao na nga si Mayoral misulti didto. Unsay tumong, unsay tuyo ang anong gihimo ni nato. Aron masabtas mga katawhan. Gani diha ang ubang mga sakop sa sangguniang bayan atong nakita si Kagawad Escobedo, si Vice Mayor Ernest Bahaw. Si Kagawad Jeffrey Turalba. Nakadungog lang ko nga iyangan nga naako no didto pero ako kita. Ay dapat makikalayon siya sa si Kagawad Salazar, nakita na to. Si Kagawad Sule. Ay dili man ni kayo ni Mayor Altax lang. Si Kagawad Cadorna didto. Pastilan. Ang uban muduyog siya kalipay kasadya sa iyang mga katawan. Mo duyog sa mga programa aron nga musuporta para gyud sa kabaguhan sa lungsod sa Duero. Kay mao man gyud na gipangandoy ni Mayor Al nga dunay bagko. So mao ni atong dako pangutana Sir Mark inautod nga og kitay mangutana mutubag pud siya. Dili kay siya ray mangutana, siya ra po'y mutubag. Kay mahilig man siya sig pangutana. Karon kung kita na po'y mangutana, hinaut tatagaan po tayo respeto na makadungog sa tubag. Nay page diha sa Facebook page diha sa lungsod sa Duero, Laban Duerohano, nun siya may gilabanan. Laban? Ha? Astilan, oy. Unsa may ilang nakita na po'y nagpaluyoan Way lain. Ang mga tao nga dili gusto og muasinso. Dili gusto nga mulambo ang lungsod sa Duero. Karon nang galing mga simanaha Sir Pila atong nahibaw-an nga ang pagbiyahe ni Mayor Al dito
sa kauluhan, daghan siya og nakuha nga grasya para sa mga katawhan sa Duero. Pero ang ubang mga opisyales nagsige og pangita pod og isyo. Para sa mga gihimo nga serbisyo ni Mayor Al Tacolad. So, og nasakayan pa na, nga nagsakay sila, si Mayor Altax, abante, bugsay. Niya po'y, Tig abante atras. kauban ni Kagawad Jeffrey Turalba, tos luyo, sige pog bugsay pa atras. Unsaon pag-abot ana? Manoy atong giingon, mga katawas Luiro, kamo magi nagluklok nila na, di ba? Kamo guy ng mutar na. O mulansar panigbalik, pananglit lang ha, simbako. Ngano day, di na day. Simbako ba? Nya sa man magpalalo pa mo butar ani mga klaro-klaro lang pag-istorya ba? Di ba? Nang lansar ni sila kay matud pa mualagad ninyo. Karon kinsa may alagaran? Ilang kaugalingo agenda, ilang mga katuyuan. Tingali gusto na po ni magbayor. Personal nga katuyuan. Dili kamo taga Duero ang gialagaran. Unya, sa man Di man po ni taga Duero ko no. taga di sila ni Malasa. Ha? Di pa na taga Duero. Taga La Union mo to, taga asa to sila ginoo. Ilocano man eh. Ilocos. Nay naminaw taga Duero karon. Minaw, taga Duero. Ha? Ang katong kuan pod. Matod pa ni Engineer Albert Wapanyo atong programa sa Duero nga katong welcome arc iyang gi-explicar gina dinhe. Nga nang giingog overprice dili na tinuod. Gipasabot na gyud. Gipasabot gyud na. Karon? Karon di gihapon madayon tungod kay wa pay approval sa sangguniang bayan. Wa gihapon kasabot. Wa gihapon kasabot. Nay pangutana nga siya ra po'y mutubag sa iyang pangutana. Yan na ang gihapos Kagawad Jeffrey Turalba Komite on appropriation man Kagawad! Uy, Kagawad! Sa tanang kagawad diha sa lungsod sa Duero, si Jeffrey mo'y gitawag og grandstanding. Di mo buutan ra ba kuno siya? Buutan kayo. Buutan kuno ni Kagawad Gamay nga isyo, siyempre, diya nang ipribilehiyo dito. Amo, Unya, diyan, wa para ba ma-verify, ma-clarify, o unsa ning nganong nahitabo ni. So Kagawad Jeffrey, matilami gyud kayo bitaw. Ang lami gong buhaton. Buwari siya diri no? Kay kana gong mga butanga, og naay mga question, before na i-submit ni mo sa plenary, pwede man na istoryahan ninyo executive, di ba? I-discuss nila aron lami pod paminawon ang inyong sesyon. My good, dapat good. Ano bang magsinabtanay ba? Mao na nga ato bitong gihangyo ang atong management din sa Radyo Hagna nga padalhan nato og suwat ang SB sa Duero aron ipalive na ilang sesyon aron makita pod sa mga katawhan. Ani samot. Ha? Naay kamera nga tutok nila. Aron mailhan na to nga unsay gipanghimo, unsay Dili gani mo ari diri imbitasyon libre. Kana pa ba? Wa pa po ta kahibaw og muanhi ba? Di ba mo are? Sige, anyway, Sir Mark. Aron di pod mahurot atong oras, manawagan na lang tas mga katawan sa Duero. O mga katawan sa Duero, pag magmabinantayon sad mo ba? Ha? Inyo ba yan ang ipang sweldo? Pastilan. Dagko kay sweldo ng inyong konsihal, ya? So, bantay-bantay po ng ilang lihok, ya? Ha? O para asa ng ilang mga para ba na ninyo o para las ilang kaugalingon nga mga interes. Bantay Duero. Bantay Duero.